Maayong adlaw mga kahigalaan. So karon first time ni nako nga magbuhat og usa ka video nga makahatag nato og kaayuhan para sa atong kaugalingon. Gihimo ko ni nga video para sa pag-share sa uban mahitungod sa pulong sa atong buhi nga Dios. So karon aduna koy i-share ninyo bahin sa mystery book. So unsa man ang mystery book or what is the mystery book? Unsa ang misteryoso nga libro? Ang misteryoso nga libro mao kana ang Biblia or Bible nganuman. Tungod kay ang pulong nga Bible pasabot duha. Kay kun try mao kana ang tulo. Kay bay man nga duha ang Biblia. Mga igsuon or kay galaan, gibahin kana og duha ka bahin. Ang usang bahin gitawag kana og Old Testament or ang karaan nga tugon. Ang ikaduhang bahin mao kana ang New Testament or bag-ong tugon. Ang Old Testament adunay kanay sulod nga 39 ka mga libro ug ang New Testament adunay 27 ka mga libro. So sa sulod sa Bible adunay 66 ka mga libro. So imagine mga kigalaan, sa sulod sa Bible adunay 66 books nya gikan sa Genesis to Revelation. Diha nato makita ang mga panghitabo sa unang panahon, karon nga panahon ug sa umaabot nga mahitabo sa atong kalibutan. Pero kabalo mo ba nga daghan ang mga tawo nga moingon nga dili tinuod ang Bible kay gihimo ra og tawo? Moingon man usab ang uban nga unsa man ang naa sa Biblia. So sa atong panahon karon mga kaigalaan, daghan pa jud ang mga tawo nga wala kasabot sa Biblia, wala kabaloon sa naa sa Biblia. So karon atong hunaon mga igsuon kung unsay naa sa Biblia, kay mao kanay dakong sayop sa mga katawhan karon nga wala sila nakahibalo sa Biblia. Diri sa Mateo 22:29 mga igsuon, okay galan, nag-ingon diri, apan sa mitubag si Jesus nag-ingon kanila, nangasayop kamo kay wala ninyo hibaloi ang mga kasulatan, bisan ang gahom sa Dios. Subot pasabot mga igsoon, daghan pang mga tawo nga wala kay balo sa kamatuoran, wala kay balo kung unsa ka importante ang Biblia. So karon diri usab sa Juan 5:39 nag-ingon usab siya diri, kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo naghuna-huna nga diha kaniya may kinabuhi kamo nga walay katapusan, ug kini sila mao ang pamatuod kanako. So mao na mga igsuon nga kinahanglan kita magasusi sa balang kasulatan kay timaan kana sa atong pagpahimatuod ngadto sa Ginoo. So wala tay usikan nga oras mga igsuon, kinahanglan atong tun-an kung unsa ang naa sa Biblia aron kita usab masayod kung unsa ka importante ang Biblia sa atong kinabuhi karon, sa atong panahon karon. Diri sa Hebrews 4:12 mga igsoon nag-ingon usab diri, kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug labi pang mahait kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab ug nagadulot hangtod sa pagkabahin-bahin sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga utok sa bukog, malagmit sa pag-ila sa mga hunahuna ug sa mga tuyo sa kasing-kasing. So sa pinaagi sa pulong sa Ginoo mga igsuon, ang pulong sa Ginoo side kay ta nga buhi ug maabtik. Labi pa siya kahait sa espada nga duhay sulab mga igsuon. Nganuman tungod kay pinaagi sa pulong sa Ginoo mga igsuon, makahibaw kita kung unsa ang maayo ug unsay dili angay nga buhaton mga igsuon. Kay diri sa John 1:1 usab mga igsoon nag-ingon diri, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. So mao na mga igsoon nga nasayod kita nga ang pulong mao ang Dios, kay siya mo'y nagsugo siya og mga tawo nga diin mo'y mosulat ni ana nga mga pulong mga igsoon haron kita atong makita kung unsa kita nga klase nga pagkatawo pinaagi sa iyang balang pulong kung kita kanunay magatuon ana ni ana mga igsoon ato jung mabatnan ang kahayag nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Opportunity na ta na mga igsoon nga diin magabasa-basa na ta og Bible aron sa umaabot nga panahon dili kita magmahay. Kay nag-ingon usab diri sa 1 Peter 2:21, kay niini mga gitawag kamo kay si Kristo nagantos usab alang kaninyo nga nagbilin kaninyo nga sulundan aron pagsundon ninyo ang iyang mga lakang. So pinaagi sa pulong sa Dios mga igsoon, pinaagi sa iyang balang pulong, kita makasuon sa iyang lakang mga igsoon kung unsa ang iyang
nasayod man ta nga si Kristo di anhi sa kalibutan ug siya namatay ug siya nabanhaw. So samtang ania pa siya sa kalibutan mga igsuon, nasayod kita nga wala gid siya makasala. Si Kristo wala jud siya makasala mga igsoon. So mao na nagamit siya og mga tawo nga diin mo'y musulat sa balaang pulong haron kita usab makahibaw kung unsa ang iyahang pagkinabuhi diri sa kalibutan. Aron atong masundog ang iyahang mga lakang haron kita usab dili makasala mga igsoon. Mao kana ang purpose sa pulong sa Dios or Bible mga igsuon. Dako kayo ka nagbili sa atong kinabuhi. Diri usab sa 2 Timoteo 3:16 nag-ingon usab diri mga igsoon, ang tibuok ka kasulatan gibugna sa Dios ug may kapusdanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto sa pagkamatarong. So pinaagi sa balang kasulatan mga igsoon, kita matudluan, kita mabadlungan, kita sawayon, kita matutuon ngadto sa pagkamatarong mga igsuon. So unsa may atong langanon? Nganong dili man jud ta magtuon sa Biblia, dili ta magpabadlong? Yes mga igsuon, nagtuo ta nga ang magbadlong sa ato rang ginikanan? No. Ang balaang pulong mga igsuon labaw pa siya sa ginikanan nga mobadlong sa atoa. Kay pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo mga igsuon, magsige lang tagbasa, atong makita ang atong kaugalingon kung nagbuhat ba kita sa matarong or nagbuhat ba ta og daotan. So mao na mga igsoon ang purpose sa Biblia nga kinahanglan dili nato siya isalikway, dili lang nato ibutang siya sa altar permi, kundi aduna tay time sa pagtuon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Diri usab sa Acts 17 verse 11 nag-ingon diri mga igsoon, ug kini sila labi pang mabuot kay sa mga taga-Salonica kay gidawat nila ang pulong sa bug-os nga kaabtik sa hunahuna ug ginasusi nila sa matag adlaw ang mga kasulatan kung matuod ba kining mga butanga. So sa panahon sa mga tao sa unang panahon mga igsuon sa mga taga Tesalonica, ilang gidawat ang pulong sa Dios nga may kaabtik nga hunahuna ug kini ilang ginasusi matag adlaw ang kasulatan sa Ginoo or ang Biblia mga igsuon kung matuod ba kining mga butanga. So mausab kita mga igsuon, kung kita nagaduha-duha sa ato ang hunahuna karon nga diin tinuod ba ka ng Biblia or unsa kay naaana. So mo na atong angay buhaton mga igsoon nga kinahanglan aduna tay pagsusi, aduna tay panahon sa pagtuon sa Biblia mga igsoon kung aron atong masuta nga kanang pulong sa Ginoo or kanang sulod sa Biblia tinuod ba kana or dili mga igsoon. Kay nag-ingon usab diri sa John 5 verse 39 mga igsoon, nag-ingon diri, kay kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo naghunahuna nga diha kaniya may kinabuhi kamo nga walay katapusan ug kini sila mao ang nagpamatuod kanako. So kita mga igsoon, kung kita naghunahuna nga kita nagasusi tungod kay kita naghunahuna usab nga diha pinaagi sa pulong sa Ginoo mga igsoon kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan mga igsoon. So mao na grabe ka dako nga bili sa Biblia mga igsuon sa atong panahon karon, labi na sa gagmay nga kabataan kung kana ato silang pagatudluan kung unsa ang naa sa Biblia, matuto nato sila mga igsuon nga magmahadlokon sa Ginoo ug matuto usab nato sila mga igsuon nga kahibalo mutuman sa balaod sa Ginoo mga igsuon. Nag-inungon usab diri sa Isaias 34 versikulo 16 mga igsoon nga nag-ingon diri, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova ug basaha, walay usa niini nga mawala, walay makakulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu maoy nagatigom kanila. So mao na mga igsoon, ang pulong sa Ginoo wala gayud kanay mawala, walay makulang mga igsoon. So mao na nga atong tun-an ang Biblia mga igsuon. Kay nag-ingon usab diri sa Revelation 1 verse 3 nag-ingon diri, bulahan siya nga nagabasa ug sila nga nagapatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagabantay sa mga butang nga nasulat niini kay haduol na ang panahon. So kita mga igsuon, bulahan kita nga diin magabasa kita ug magapatalinghog sa pulong sa Ginoo or sa mga sinulat sa Biblia mga igsuon, kay nasayod kita mga igsuon nga ang atong panahon karon haduol na lang kaayo.
last text to na to mga igsoon diri mabasa sa Lucas 11:28 nag-ingon diri apan siya mingon mga bulahan painon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. So kung kita magabasa mga igsoon ug ato na siyang tumanon magapatalinghog kita ug kana atong tumanon mga igsoon kita usab jud mabulahan sa katapusan nga panahon kita makadawat sa kinabuhing dayon nga gitagana alang sa mga matarong mga igsoon. So karon mga igsoon dako kay kog pasalamat nga diin nakahimo ko niini nga video aron usab daghan usab ang mga tawo nga makahibalo kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo. So karon mga igsoon ayaw kalimot sa pag like, share, and follow us mga igsoon. Diri usab sa ato ang YouTube channel ang wala pa naka-subscribe, subscribe na o pindutin din ang notification bell aron updated kayo sa mga video